di og minahal kung matalumnon. Asa nga barangay ay? Asa nga barangay? Okay, ang barangay Kahagnaan ni guys. Maurog buwan sa mga babay diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao na atong umabot na kagawad sa barangay Santo Niño. Presentasyon sa mga babay sa barangay Kahagnaan. Pag-contest din eh. Ay, gamay. Oo. Tagadin. Muning mga guwapa guys. Okay, muning mga bantali. Okay, muning tagadin. Okay, muning kuan guys. Mauning sa barangay Kahagnaan nga presentasyon diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao na giingon nga ang babay di pasakitan o mahalon ra di ay diri sa lungsod sa Matalom. O balikon ko, Happy Women's Day kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Mao na barangay Kahagnaan ang hing present.